I am so back! Pasensya kayo guys. Napagaw ko tungod sa grabe nga bilar o grabe nga sigig istorya. Mao na ni basta mga tabian ganita mapagaw gyud tagdali. So again, mauna ni ang among room nga naa sa poolside. Naami sa room number 29 ug mauto ang view sa amo ang room. Wow! Hi! We're here na! Thank you Lord for the safe travel. We're here na, baby Ryan is so tired. She's so luoy, but she's so cutie, oh. Look at her outfit. Look at baby Ryan's outfit. Pero yan ang naogyahan ko. Bisan gikan sa biyahe, walay kapoy-kapoy. Mag-andam nami para manggawas kay tan-aw namo kung unsay naa dinhi. Maunigi pang kapoy, nagsayaw-sayaw pa. Timing magud kaayo nga nice kaayo lang music kay naa di ay gikasal. Bibo kaayo lahang function hall ug naa sila'y banda nga gi-hire mauna nga nice kaayo ang ilang mga pa-music. So while nga naglaag-laag mi, dungog man kaayo diha sa amo ang dapit nga giadtuan na mauna mora na mi gipang unsa na. Hay nako, please bear with us kay nag-enjoy lang gid mi sa view. Nindot kaayo na naa sila'y pa bridge gamay ug mao di ay ni ang ilahang garden view. Hug. You sing anak. Do you like it? Na ang limit na bata nga Inglesera, mauna nagkapulik. Do you like it? Do you like it? English. Wow! Wow! Oh! Where are you standing? Oh, yay! Ate is driving. Ate is driving. Oh! Tungod kay gipanggutuman og binaklay, mga unsa ta? Yes, naata dinhi sa ilahang restaurant sa Manuel Resort. Kabalo ba mo guys? Ting-ana ang itsura social kaayo pero barato ra ang ilang food. Unya, consistent sila sa ilahang pa-vintage nga concept. Even diri silang restaurant na ay lahi-lahi nga mga sizes sa wall clocks. Dayon, nindot gihapon kaayo ang ilang garden view. Yes, ang kaning ilahang restaurant surrounded with flowers, gardens, di ba? Kanang well landscaped kaayo ang ilahang mga gardens. And now, ato nang tilawan ang ilang pagkaon kay kaganina ra gid ko gigutom. Bisan og nagsigimi og laag, gutom pud baya, no? And yes, we could say nga lami gid ang ilang pagkaon. Well prepared, affordable na, lami pajud, nakadugang good mi ikaduha nga platter sa rice. Oh, the best kaayo diri, I promise. Highly recommended. Asking. Barato. Kaingon ko barato raw. Barato compared sa kanang usual na ato ta resort na usually di mahal. Sila very affordable. As in highly recommended guys. Kani ang magikaon kung barato ra ni guys. Honestly, dara sa mga tabuan kurang ni. Ano kaning buttered basta mixed vegetable. Very kuara gid makain ko affordable bagid kaayo siya sa mga gusto nila. So I would highly recommend this Manuel Resort.